Maayong hapon sa tanan. So na ako din karon sa usa ka lugar nga makahimo ta og pagpamalandong sa atong pagsatag sa mga kaugalingon. So na ako din sa usa sa mga minteryo or cemetery na naa dinhi sa syudad sa Davao. So nianhi ko dinhi kay na ako'y bisitahan nga isa sa mga atuang kaila. Kaya mga siguro mga next day pohon bisita po ko dito sa ako ang papa. So gi-invite lang po ko dinhi nga mag-anhi. Samtang nagulat ko sa ilaha, so ang hitabo is naghimo ta ni ining ato ang gitawag og documentation. So makita nato nga makahuna-huna ta nga ang tao naagid siya katapusan nya. Kini nga katapusan sa gitawag og tao wala gid nato na mahibaw nya dinhi makita nato ang ato ang tawag ining palibot. Makita ninyo sa ako ang background na ay mga puntod or tawag ang mga lubnganan nga naalang sa makita na nimo ang lapida nya. Dinhi pod makita pod nato nga naapoy tawag ining mga mausoleo. So ako ang ikuan ha, ako ang stop kadali ha. Pod naapoy mga kuan, naapoy mga nindot nga mga mausoleo, pero kung nato ang gitawag makita nindot tuod siya pero masugot sa dili makasubo ang mga tao nga nakahimlay niining maong gitawag og mga lugara nga naman kay lagi maabot man ta niining maong gitawag og higayuna nga mauning gitawag og kamatayon. So karon nga kahaponon pag mobisita magudta sa ingon ani nga lugar, dako kayo ang butang nga kinahanglan natong pamalandungan. Una, ang tao mamatay gyud, musugot sa dili ang tao mahiadto gyud ianang maong higayuna nga ang tao mamatay kay nining kalibutan na wa man gyud permanente aning kalibutan na. So nahitabo nga ang tao mamatay tungod sa hinungdan nga nakahimo siya kalapasan sa Dios nga ato ang gituuhan. Kay sa sinugdan ang Dios dili magyud musugot nga ang tao mahiagom ni ining maong kamatayon apan tungod sa will or tungod sa kining kabubuton nga gi-exercise or gibansay sa tao nga gihatag sa Dios, kining maong will instead of gigamit niya sa pagsunod ngadto sa iyang magbubuhat, ang nahitabo is naghimo-himo na hinuon siya og iya. So instead of iyang isubmit ang iyahang kaugalingong pagbuot or kabubuton sa Dios, iya na hinuon kining gigamit sa iyahang kaugalingong kadungganan. So mo na mga higala o mga igsuon, ang nahitabo is instead of ang tao immortal, instead of ang tao walay kamatayon tungod sa sala nga yang nahimo ngadto sa Dios, ang tao mamatay gyud. Mana dinis kalibutan wa gyud tao nga magdugay dinis kalibutan. Mananggingon pas panultiyon sa mga katigulangan nga estranghero lang ta aning kalibutana kay dili ta permanente aning kalibutana. Nya ikaduha nga pangutana, sa dihang ang tao mamatay na o mamatay ang tao, asa pud siya ibutang kung mahitabo ang tao nga mahiagom na ni ining maong kamatayon. Sa atong pagtuong Katolika, ang kamatayon mao ning panagbulag sa lawas o sa kalag. So pag ang lawas bulagan na sa moong kalag, diha mahitabo ng kamatayon. Unlike sa biological definition, pag ingon og kamatayon, pag ingon og death, ang buti pa sa cessation of tawag ining existence rather. So ang buti pasabot hunong sa paglungtad aning kinabuhi. Sa laing bahin tinuod man sad pud na nga ang kamatayon hunong sa paglungtad aning kinabuhi, pero dili lang kay diha mo ungot ang kahulugan ni ana. Nunua kung moingon ta og death man gud as per Catholic faith nato, death it is a separation of the body and soul.
So kung panagbulag na sa lawas o sa kalag, so ang matag bahin sa tao, ang matag bahin ni ining maong pagkatao na agyud siya kapaingnan. So sa dihang ang kalag bulagan ni anang maong lawas, ang lawas muli sabog, Ecclesiastes Kapitulo 12 versikulo 7 o Genesis Kapitulo 3 versikulo 19, ang tao gikan sa abog manang mopauli gyud sa abog. Mana niining ato ang gitawag og palibot karon mo ni kuan, mo ni kining sana mo ni ebidensya nga ang tao mahiadto gyud niining maong kamatayon. Nya karon kay buhi pa man ta, mingon man sila nga di naman ng baling anak kay mamatay magita. Pero ato lang hinumduman si inadlo-adlo na to nga pagkinabuhi, ini nga to ang lawas nga to ang gibitbit, sulay ra go naglugod, di ba na ay buling mo gawas. So kanang buling nga mo gawas sa atong lawas, dili tungod kay wala tay ligo, dili tungod kay wala tay hugas sa atong lawas, bisan pag kalima ka unom ka kapulo or bisan pag sa kalibo ka maligo sa kadlaw, lugoran ng lawas nga imong gibitbit, di ba na ay buling mo gawas. Timaag timailhan na nga kining lawas nga atong gibitbit muli gid nig abog. Muna kining ato mga igsuon nga niakam dinhi sa maong lugar nga pahulayan, nauna lang ni sila nato. Kita mosunod lang gyud ta. So ikatulo, kay naa may lawas kaha nga bulagan, katong kalag nga mibuwag sa lawas, asa pud to paingon? Sa mao gihapon nga seta sa Ecclesiastes Kapitulo 12 versikulo 7, nag-ingon nga ang espiritu muuli ngadto sa atong labang makagagahom. So kung tag espiritu mao na ang parte sa tao nga naghatag og kinabuhi niining maong gitawag og lawas. Unya sa termino nga gigamit sa atong Ginoo is gitawag siya og kalag. Mananingon si Ginoong Kristo, ayaw kahadluki ang mapatay sa lawas apan hinunua kahadluki ang mapatay sa lawas ug sa kalag. So mao na nga wa mo gamit sa Ginoong Kristo og terminong espiritu nga naman kay nahulog na siya sa Hudiyo nga pangunahon na kami yung kagkalag mo nang espirituhan ng bahin sa tao. Yung tag espirituhan ng bahin sa tao, nagrefer na ni adto nga maong gitawag og kalag. So naay kalag nga mibuwag sa lawas. Ug sumala pa sa Biblia kini kalag nga mao ning espiritu sa tao muli ni ngadto sa atong labaw makagagahom. Muna atong pagtuo, di tamutuan ang mingon sila nga maglaroy-laroy pa ang tawag ining kalag, suri-suri pa silingan mungod stiil, di na tinuod. Kaya ang tinuod din na ang tao pag human og kamatay, ang iyang kalag muuli ngadto sa atong labaw makagahom. Question: unsa man po'y mahitabo sa dihang ang tao, ang kalag sa tao muuli na ngadto sa Dios? So ang Biblia mismo nag-ingon, Hebrewhanon Kapitulo 9 versikulo 27, gitugutan ang tao nga mamatay sa makausa lamang ug tapos niya na hukman siya. So sa atong pagtuong Katolika, ang termino nga atong ginagamit ana is particular judgment or hukom tinagsa. Kay naaman tay pagtuo nga hukom general katong ikaduhang pagbalik sa ato ang Ginoong Jesucristo nga tipuno niya ang mga maayo og daotan, ilahi niya ang daotan, ilahi pud niya ang maayo, ang daotan niya atog impierno, ang mga maayo ay atog langit. Pero karon kay nahiago man ta aning particular judgment or hukom tinagsa. So ang tao nga hukman sa Dios aw katong tawag anang daotan gyud kayo namatay unya wa na kinulsol sa atong pagtuong Katolika ug bisan gani ang Biblia. Revelation chapter 21 verse 8, mahiagom gayud sa linaw nga kalayo ug asupre nga mao ang ikaduhang kamatayon. Pero sugod sa dili karon nga panahon dili man pareha ang gibug-aton sa sala. Kay kung ato ang basihan lang ang ato ang palibot, panalitan na ay tao nga nakapatay, na apoy tao nga nakakawat og lubi, siyang silingan or nakakawat bag soft drinks. So kanang duha pareho siyang sala, apan na ay grado or na ay gimbug-aton sa sala nga ilang nahimo. Muna katong tao nga nakapatay, mayagig korte, ang mahitabuan na niya is hukman siya sa buta na ito gituyo yun niya, murder, reclusion perpetua. Pero katong nakakawat og lubi sa iyang silingan o nakakawat og soft drink sa iyang silingan, madala ba to og reclusion perpetua? Dili. Nga naman tungod kay ang sala nga iyang nahimo dili pariha og grado or dili pariha og kadako sa sala ni adtong tawo nga nakapatay. Sa samang pagkaagi, ang mortal nga sala dili gid pwede nga iparihas og silot ang mortal nga sala o katong tawo nga nakabuhat og mortal didto sa tawo nga nakabuhat og venial.
Nganoman kay Salmo 7:11, ang Dios usa man ka matarong nga maghuhukom. So mao na kung ang tao nagkahimog mortal nga sala na impyerno, diha gyud siya mahiadto. Mo ginagitagana niya kay nakabuhat man siyang butang nga dako gyud ang salaod nga iyang nahimo batok sa Dios. Pero naamay sala nga kanang dili ika-impyerno, man ang giingon ni San Juan nga kung may nakasala nga ang sala masangpot ngadtos kamatayon, ayaw na kamo pag-ampo alang kaniya. Apan may mga tawo nga nakabuhat og sala nga dili mo sangpot sa kamatayon, man ang kinahanglan pa mo mag-ampo alang kanila. So buti pa sa abot, bisan ang Biblia gi-identify niya, bisan sa mga apostol giklaro gid na niya or nila nga naagi sala nga dili mo sangpot sa impyerno. So kung mamatay tong tawhan na nga iyang sala dili mo sangpot o dili ka impyerno tong iyang sala nga iyang nahimo, aw asa man siya ibutang diretso maglangit, dili pod. Ngano man kay sa langit manggod walay bisan gaming sala nga makasulod sa langit. So ang question, asa man siya ipahimutang sa kuan sa impyerno? Nasamot dili sa impyerno kay ang Dios justisya. So asa man siya ipahimutang? Manang giingon ni San Pablo 1 Corinto kapitulo 3 bersikulo 15, makita nato nga ni San Pablo apan kun masunog kini nan mahanaw kini kaniya apan maluwas siya nga nakaikya siya niining kalayo. So ibutang sa saluna nga kalayo nga naapay kaling kawasan niya ang mga father sa ato ang simbahan, ug bisan gani nga atong simbahan nagtudlo nga kanang lugar nga kalayo nga naapay kaling kawasan gitawag na sa terminong Katoliko nga purgatorio. So unsa man ang kahimtang sa mga kalag nga naa sa purgatorio? Ang kahimtang sa mga kalag nga naa sa purgatorio, una, dili na sila impyerno. Ngano man kay igo na lang man silang giulay didto kay ang usa sa estado sa mga kalag nga naa didto sa purgatorio, giulay sila, giandam sila para sa langit. Mo na nga bilong sila sa kanang mystical body of Christ. Kaya ang mystical body of Christ na may triumphant church, militant church, o suffering church. So kanang nasa purgatorio mo ang suffering church, katong simbahan o sakop sa Santa Iglesia nga nagaantos. Question, unsa may ilahang kuan dito kanang magsilbi pamaagi nga malingkawas sila ni anang maong lugar or luna sa temporaryong pag-antos or paglinis or pagtawag anang lugar nga gilinisan sila. So ang ilang paglaom dito nga malingkawas sila ni anang maong lugar, number 1 mao ning gihimo or kanang ginahimo nato nga pag-ampo og debosyon para kanila. Mo na nga kitang mga Katoliko basta na mamatay nato nga mga igsuon, ato agin ng tawagan ng gimbuhaton o responsibilidad ang pag-ampo alang sa ilang kalag. Ngano man kay usa man na sa buhat sa mga Kristiyanos na iampo tong mga kalag sa mga nangamatay na. Ngano man kay para natong mga Katoliko, buhi man o patay, membro na sa Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana. Onya kay membro man sa Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana, so naagihapon siya tawag anang kuan ba katungod na kinahanglan makadawat siya sa grasya nga gikan gid sa Dios pinaagi sa mga pag-ampo sa mga tao nga buhi pa. So mao na nga iampo sila nga naman kay mo naman ilang paglaom, di naman sila makaampo sila pagalingon kay humana naman sila din sa kalibutan. So ang ilang paglaom na lang katong pag-ampo sa mga buhi, especially kaning pag-ampo sa ilang o sa atong kaugalingong pamilya. Nganong kinahanglan man ang pag-ampo sa atong kaugalingong pamilya? Kung nato ang tanaawan ang santos nga kasulatan o santos nga Biblia, si Ginoong Jesucristo, sa dihang nakabalo siya nga namatay ang iyang higala nga si Lazaro, dili man laing tao ang nag-ampo para dito sa kalag ni Lazaro, kung dili mismo ang igsuon ni Lazaro. So ni duol Ginoo kung dinhi pagkalamang unta, dili unta mamatay ang ako ang igsuon. So kato pagpadayag paghatag tog pahimugat nga ang gihimo nga pag-ampo sa tagtungod gidungog gid mismo sa Dios. Mo na nga ayaw mugtuoan nang maingon sila nga dili daw mo kuan, dili daw iampo kay dili pwede ang pamilya mag-ampo para sa namatay kay ngilad, dili oy ang pinakadakong ngilad kon ang pamilya dili na mohatag og pag-ampo alang ni adtong mga minahal nila sa kinabuhi nga mipanaw na. Ato ang responsibilidad ang pag-ampo alang kanila ngano man kay ang atong gugma wala mohunong luyo nga nahiagom sila niining moong kamatayon. Hinunua ang mapaduyonong pagpadayag sa atong gugma
ngadto kanila bisan sila patay na kining atong ginahimo nga pagampo alang sa ilang kalag ug aron ato ang hangyoon ang Dios nga unta kanang malingkawas na sila ni anang maong lugar nga temporaryong pagamtos gilinisan sila pinaagi sa gitawag og kalayo. Sa mga higala maigsuon ay tulo ka butang akong mobisita ta og kanang naay mga haya sa namatay nga tao mabisita tag ingon ani nga tawag ng lugar kini nga minteryo. So naay tulo ka butang nga ato ang hinumduman. Una nga butang ato ang hinumduman gilig-on pinaagi ni ning ato ang palibot, pinaagi ni anang maong subo nga mga panghitabo nga naay mamatay nga mga igsuon nato kung nahala sa kinabuhi nato. Pagpadayag ka na nga gipukaw ang atong pagtuo ngadto sa Dios na siya usa ka Dios sa gugma, Dios sa hustisya. Unya pagkahuman muhatag siya og kining murag silbi kanang assurance sa tao nga mahiadto dito niya kung kanang tawhana nga namatay kanang naa sa grasya. Apan kung kanang tawhana nga namatay nakahimo og sala nga dili ikamatay o dili ikaimpierno dito siya ipahimutang sa luna or estado nga diin nagpadayag sa kahustisya sa Dios nga maunang gitawag og purgatorio. So kung nakabuhat mo siya sala nga mortal dito siya sa impierno padung. So mo na nga kining kamatayon pagpahinumdum na sa atong pagtuo. Ikaduha, pagpahinumdum na sa atong responsibilidad sa pagampo alang sa mga nangamatay. Nga naman, tungod kay ang ato ang pagka-Kristiyanos, dili ta matawag ng Kristiyanong Katoliko o di ta matawag ng Kristiyano kung dili ta muhimo sa pagampo alang kanila. Nganong kinahanglan man nato silang iampo tungod kay wala na sila kahimuan silang kaugalingon, igo na lamang silang naghulat sa atong mga pagampo. Ikatulo nga tawag anang ato ang gitawag og hinumduman, kita moabot ti ining maong kamatayon, musugotag sa dili. So tungod ni ana kay moabot gid na sa atong kinabuhi ng kamatayon, so kinahanglan nato andamon ang atong kaugalingon, maningkamot kita nga mabuhi kanunay taga adlaw, mabuhi ta diha sa grasya sa Ginoo. So actually karon man gud pag abot ako dito nag-video ko naay isa ka musileo dito nga ako ang gibidyohan nga kaduha gyud ni lag ang ako ang tawagan ng cellphone mo nang ato ang iampo siya. So magdungan kitang tanan in the name of the Father and of the Son and of the Holy Ghost. Amen. Our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses as we forgive those who trespass against us. Lead us not to temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Eternal rest grant unto them, O Lord, and let your perpetual light shine upon them. May they rest in peace. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Ghost. Amen. Alang sa mga dulang videos and informations, just click like, subscribe, then click the notification bell for more updates.